Hi, Ma'am and Sir. Happy April Fool's Day dahil mo, no? Ya, nahilad ka. Lutuan na lang nagagsud anay. Total, day off sad nako. Ya, wala sa may kaon ba? Sa naon na nimo ay. Humani mo pabukali, hiwa-hiwaon, patong-patong nimo. Matek na tarong nga pod, ug di nga dili mga tagak. Human, imo na ng kolor-koloran, aron ingnon gud na ay kolor atong kinabuhi, bisag kuan, padayon gihapon, man na. Human, pasok na mo dara, ay lang tanawan akong gamit. Pwede ra gud ka maghaling sa kuan, subaan gamit uling ug lighter, fights na. Nya saya gamay paabot ba pagutom. Pagkahuman na ablihan ba, i-check na ta tanaw na tong naluto na ba. Ayay ka gamay na lay kulang. Sa takluban na balik, wato na to gamay pakto ara. Bira hagkalit. Kisi-kisi. Iwas aso, walay aso nya luto na yan. Hiwa-hiwaon. Pagkahuman na naghiwa pak, balhin na natog sa plato. Ano tara? Pang, hiwaon do tanan plato bang. Aksit ng panihapon, no? Na, tapdag rice cooker na pa kimchi. Lame.